Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 59 ka pogo workers nga giaresto sa Panabo City sa Davao del Norte sa miaging tuig, gibuhian. Mga abandonadong ekipo nga gituhang gigamit sa ilegal nga pagmina na-recover sa kapulisan sa usa ka luna sa Mantikao, Misamis Oriental. Mga pulis sa Davao Region gibansay sa horseback riding, ilabi na ang mga ma-assign sa lagyong lugar nga dili accessible sa mga sakyanan. Bolton Bridge 1 sa Davao City, temporaryong isirado sugod karong gabi alang sa rehabilitasyon. Presyo sa gasolina ug diesel, posibleng muusbaw na sab sunod semana. Og 19 ka olive ridley sea turtle hatchlings gibuhian sa baybayon sa Kalamansig, Sultan Kudarat.